Ang akong pangutana sa inyo karon, nagbunga ba ang inyong pagpangalaga? Hallelujah. So katong tulo mga kaigsunan matod pas Ginoo, kining tanan nga akong gisulti kaninyo, mga pulong sa Dios moabot diha kaninyo, mao ang binhi o kining klase sa yuta mga igsuon ko. Mao kini ang inyong mga kasing-kasing. Lord. Naaday kasing-kasing sa taong tunukon. Amen. Naaday klase sa tao mga kaigsuunan ko nga gahion. Amen. Naaday klase sa Hallelujah. kasing-kasing sa tao mga kaigsuunan ko nga batuhon. Amen. Kanang mga pulong ang giingon ni Kristo, kamatuura na usa tanaw nato ang ato mga kasing-kasing karon. Apan usa ka nindot nga mausang bigay ni Kristo, matud pa niya sa ikaupat. Adunay pulong, adunay binhi nga nahiabot ngadto sa maayong yuta. Amen. O kining maong binhi ning tubo og nagapamunga og daghan mga igsoon. Praise God. Sa mga lagad na Ginoo kinahanglan magbunga ta. Amen. Kay kung di ta magbunga sa tanang aspeto sa itong pagpangalagad, naa ang kakuyaw sa espirituhan. Amen. Hallelujah. Kaya nga umatod pa si ni Kristo sa konklusyon ni mensahia, ang tanan nga dili magapamunga akong pagkaputra. Amen. Ang tanan nga dili magapamunga Hallelujah. akong pagkaputlon mga igsoon. Kaya na namoy kuyaw sa akong kinabuhi, kuyaw sa imong kinabuhi, kung wala magbunga ang imong pagpangalagad. Kay matod pa ni Kristo, iyan ang ipaputol, iyan ang putol-putulon ng mga Amen. Hallelujah. O gibutol ngadto sa kalayo og nauban kana mga kaigsuonan. Ang akong pangutana sa inyo karon, nagbunga ba ang inyong pagpangalagad? Hallelujah. Gipangita sa Ginoo nga itong mga bunga?